sing a new song unto the Lord. Let your song be sung from mountainside. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Gisaulog ron sa atong simbahan ang pista ni San Marcos Evangelista, Saint Mark. Usa ni siya ka sumusunod sa mga apostoles, sumusunod ni Kristo o ang iyang gisunod o gi-record nga mga pagtulunan mao ang gitudlo nila ni San Pedro o ni San Pablo. Mao nang foundational kay ning iyang gospel. Nya karon sang adlaw ato lang sang special o great ang managkaluhan nato nga sakristan nga nag-alagad sa tong parokya, si James sad og si John. Pero dili ni sila santos tingali, mga yawanon pa tingali ni mga naw. Si James o si John, katire kilid. Bago ni silang ni-graduate sa ilang kurso nga marine engineering do. Unya murag na sa panahon tiya unahon na tingali ning musod ning seminaryo, ini katilaw na nila sa kalibutan. Mutilaw sa kuno sila. Pero og di sa ganahan kay lami yung kalibutan, okay ra gyapon iyampo nato no ang ilasang pag saulog sa ilang adlaw nga tawhan karon. Mga igsuon, iyampo nato ang kalibutan labi na ang atong nasod nga magsunod unta sa ebanghelyo nga gisangyaw ni San Marcos aron masulbad ang atong dagko kay mga problema karon labi na ning gubat, korupsyon, kamatay, drug addiction ug uban pang mga immorality o krimen sa atong katilingban. Iyampo pod nato ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa atong mga fundraising karon, kaning mga raffle tickets, hatagan unta sila sa Ginoo sa panalipod batok sa mga dautan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita, O Diyos,
nga naghatag kang San Marcos imong ebanghelista sa grasya sa pagwali sa ebanghelyo, itugot nangamuyo kami nga makakaton kami sa iyang gitudlo aron makasunod kami pag-ayo sa kinabuhi ni Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong simbahan, ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo. Saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo ug makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga tigitugyan sa Dios kaninyo. Atiman na sila dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo ng kabubuton sumala sa ipaabot sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod lamang sa suhol, kundili tungod sa tinguha sa pag-alagad gayud. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon, kundili ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Og inig padayag na unya sa Pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Kamu usab nga mga batan-on, kinahanglan mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan, ug pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron siya magtuboy kaninyo sa panahon nga iyang gitagal. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Pagbantay o pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulob, nangita og tukbunon. Ligo na ang inyong pagtuo og sukli siya. Kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan, gisulayan sa samang alantuson. Apan human sa iya inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios nga tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakigambit sa inyong walay katapusang himaya uban ni Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Pagsulat ko niining sulat, gitabangan ako ni Silvano nga giisip kong buotang igsuon. Dasigon ko kamo sa pagsalig niini, kay kini mao ang grasya sa Dios. Ang inyong igsuong simbahan didto sa Babilonia nga pinili usab sa Dios, nangumusta kaninyo, ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangumustahay kamo, uban sa halok sa Kristohanong gugma. Hinaut unta nga ang pakigdait mag-uban kaninyong tanan, nga iya ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa
kalangitan sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka ang akong kaluoy, nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinud-anon. Sa gihapon, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Ang kalangitan nagasangyaw sa imong mga katingalahan, o Ginoo. Ang imong kamatinud-anon diha sa katilingban sa mga santos. Kay kinsa diha sa kapanganuran ang makalabaw sa Ginoo. Kinsa ang sama sa Ginoo diha sa mga anak sa Dios. Sa gihapon, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Bulahan ang mga tao nga nahibalo sa masadya nga singgit. Diha sa kahayag sa imong naong o Ginoo, nagalakaw sila. Sa imong ngalan, nagsadya sila sa tibuok adlaw. O pinaagi sa imong katarong, gibayaw sila. Sa Gihapon, awitan ko ang kayo sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang motuo ug magpabunyag maluwas, apan ang dili motuo silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga motuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nanlakaw ang mga tinun-an ug nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayod kanila mao ang Ginoo ug midason sa katinuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Dayon Ikaw, O Kristo. Ang sugo gyud sa Ginoo nato mga igsuon mao gyud ang paglakaw. Unya mulakaw ta aron isangyaw ang ebanghelyo. Lingi ay mong tupad ing na kapila na ka nakasangyaw. Ing na kuno. Karon sad ako mong sugoon lakaw og pamaligya ang raffle tickets. No? Kaya nga naman, ang ebanghelyo sa atong raffle ticket, nag-ingon, listen, unite, and build. Paminaw sa pulong sa Ginoo o sa panginahanglan sa Ginoong sa Kristohanong katilingban, pakighiusa niini, binaagi sa pagpalit ninyo og mga raffle tickets, unya we can build atong mga projects dinhi og sa atong community. Ang gisangyaw sa mga apostoles mao ang kaluwasan, lawas o kalag. Nya kaning Ginoo basta mosugo din ni siya, kahibaw na ni siya daan nga naay kontra nga mubabag sa iyang mga sinugo. O kinsa man ang kontra, gisgutan ni San Pedro diri sa unang pagbasa, ang yawa. Ang yawa. Matod pa niya, ang yawa kuno, murag leon nga nagsigig libot-libot, nagmob, nangitag iyang tukbunon. Imagine kuno, ikaw maglakaw ka, nya gilibot-libutan na kag mga leon, ang sa imong bation. Lingay mong tupad ina, unsa imong bation, ang leon agngob na, nya gaagas ng laway ba, kay galaway ng gatanaw nimo ba? Unsa may imong bation? Nya unsa imong buhaton? Mudagan ka. Dagan yun. Nya mas kusog ba na mudagan nimong leon? Patay ka. Matod pa ni San Pedro, mao na ni, sukli siya. Liguna ang imong pagtuo. Tama? Sukli siya. Liguna ang imong pagtuo. Nya sukli dayon ang yawa. Sa inyong paminaw, kining atong pagtuong Katoliko makasukol lig yawa. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud masuko sugod adtong January 1 hangtod karon, taas ang kamot. Tanawa to na pildi na siya wa. Wa mo musukol siya wa, ni paundayon, ni pauraray mo siya wa. Kinsa gyud ninyo ang wa gyud kapanglibak or makaapil anang libak-libak sugod adtong January 1 hangtod karon, taas kamot. Pildi na mo siya wa. Kinsa ninyo ang wa gyud kapamakak sugod adtong January 1 hangtod karon. Nay uban nakasukol anang dapita. Congratulations, duha ka buok. Pabasa ka na mamakak. So, mao na sukli ang yawa. Nya unsao man ato pagsukol siya wa, gamiton ang pagtuo ngano man, nganong mao man gisangyaw nila ni San Pedro, nya gisuwat ni San Marcos tungod kay si Kristo niingon diri sa atong ebanghelyo, ang motuo maluwas, ang dili motuo silutan. Kung motuo kuno ta sa gisangyaw sa ebanghelyo, mga ebanghelista, maluwas ta. Pero di ta motuo silutan ta. Anya ni sumpay din si Kristo. Ug mao kini ang mga timaan sa motuo. Naay mga timaan. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa ug manulti silag lain-laing mga sinultihan. Dili ni siya ni si sarili nga ang lain-laing sinultihan kana bitang di ka masabtan. Part sad na siya pero
Di gyud necessarily ka na mga anak ka ba? Pero part sad na siya. Depende las inspiration sa Holy Spirit. Kaning lain-laing sinultihan, mahimo kang linguist, kamao kang mosabot sa ubang mga sinultihan o sa uban nga mga pamaagi sa komunikasyon. Kay ang komunikasyon kanang pagsulti either words or actions man na siya. Nya para nako ug ako'y pa-interpreton ani lain-laing sinultihan masabtan ra gina nimo basta nahigugma ka sa tao. Tan-awa nang naghigugma ay dali kay na sila magkasabot. Aksyon pa lang sa mata kasabot na sila. No? Gawantay mo? Kana bang naghigugma ay ba? Oh, sa mata mo makikita ang aking salita. Nana. Adi tinood, wala mo kasuhay na. Hangtod gani karon. Sininyasa ra man gani sa mata. Wa nay pulong oy. Wa ay pulong, mata ra. Oh. Na mo lagi ingon, actions speak louder than words. Nabuang mo. Onya, kung makakupot mo mga halas o makainom mo hilo, dili mo maunsa. Krabihan ng gahoma eh. Tistingay, guli ninyo sa inyo, inom mo muriatic acid. Ing na, I believe in God. Kalak. Inigladok ni mo, ikaw patay na ka. Awasay siguro, basin. Ang pasabot ani, sa akong ubos nga pagsabot, kana bang wa nimo tuyo aba, kana bang gikuanan ka, giatake ka, gihiluan ka o kaha wa lang nimo damha, nakakupot kag mga halas nga malala, kinsa man ang mga halas nga malala kana mga hudas sa atong kinabuhi. Mga hudas ba? Purti nimong kupot-kupot nya do na day laing gikuptan. Usahay tupad na nimo higda mga animal dagko, no? Usahay koyog na nimo sa balay, mga hudas ba, mga hudas. Pero dili ka maunsa, pasabot, dili ka madala sa pagpakasala. Kung asawa ka, sige kag kupot-kupot sa imong bana, nya lain day ang gikuptan, moingon ka hudas ka. Pero I love Judas. I love you, Judas. Para ni Kristo ba? Gihigugma man niya sa Judas God. Wa din niya higugma. Gihigugma. Si Judas lay wa mahigugma niya. Ano ang gihigugma to ni Jesus? Unya, itapio ninyo ang inyong mga kamot sa masakiton ug maayo sila. Mo nang ayaw na mo pagsigig pa hiling-hiling din his pari gyud. Ang pari nasa ni siya'y gahom. Kamo kay nagtuo mo Ginoo nasa mo'y gahom. So ayo, kanang inyong inahan nga nagtinga-tinga na tapinis inyong kamot. Ana, di ba muhunong na ang iyang tinga-tinga? Luwas na. Na. Malinaw na siya. Di naman na mo ginawa. Mao mo guna ang kaayuhan ng the greatest kuan gyud og final and complete healing sa atong physical illness kana yung death. Tanawa, ang mga doktor basta nagginhawa pa ka, hala daghan kay gipamutang na. Tanawa inighunong sa imong ginhawa, panangtango na to nganuman, healed naman. Unsa pa may kapuslanan ato nga ayo naman na siya. Ana. No na, mo na atong gahom. Kasabot, dili ta mailad siyawa. Pastilano, kung nagsunod paani ang atong mga politicians karon dinis Pilipinas. Sa inyong tanaw do na kay nagsunod ani nga kanang musukol gyud og yawa nya mogamit gyud ilang pagtuo nga Dios nun. Sikapa kunos mga Marcos group na ay nagamit nila ani. Ang sa mga Duterte, ambot lang, arabay magsigig post nagibalikas ko nung President Duterte ang Ginoo. Sa mga Pinklawan, mga suod mo na sila pari sad. Nagamit ka sila aning gahom. Ambot lang. Sa mga pari, nagamit ba aning maong gahom? Mailhan ninyo, dili lang tingali perfect, mailhan nato lagi
kung nagamit batas atong gahom sa pagtuong Dios nun. Unsa may una gyud, musukol gyud tag yawa. Sa atong mga politicians, daghan kog napanid-an kang kaniadto gasigig yaw-yaw magrally pagani against aning corruption. Magsigig daan ang ilang mga placards against sa corruption. Pero karon hilom na kay sila. Wa sila magrally niining ato karong grabe gyud kaayong corruption sa atong nasod. Wa sila gisulti karon. Di lang kumusulti kinsa na sila, panid-i lang ninyo kay kamo labi na mo mga tiwasonon, kakita manggid mo og nakadungog manggid mo ana nila nga sige manggid nagyaw-yaw, magsige pa manggid nagingon never again, never again. Pero karon wa na gid sila magtingog. Nga porte man gining grabihas corruption karon. Mao man ni ang matud pa sa ubang mga politician bisan sa mga analyst, karong administrasyon na karon pa nahitabo ning corruption nga trilyon unya wa gyoy nanubag, wa gyoy naparusahan. Kinsa man noy mga nangapriso og daghan kay kaso, ang nitug-an nga kini mao ni ang corruption. Mao ni ang gada sa corruption. Maoy na nga priso, maoy daghag kaso, maoy naas bilangguan. Grabe kay karon, pero kadtong na nagsinggit sa una anti-corruption, anti aning mga unsa pa dihang mga krimen sa atong katilingban, hilom sila karon nabuntog sa yawa. Wa na musukol. Congratulations sa misukol. Og giunsa man pagsukol ni Kristo ang yawa, iyang higugma ang mga yawanon. Higugmaa ang yawanon, dumti ang yawa. O kinsa man tinuod nga image sa yawa, ang sala. Mo nang moingon tag, love the sinner, hate the sin. Higugmaa ang imong isig ka Pilipino, dumti ang iyang sala. O ibutang nato katong former President Duterte, naagito siya sala, crime against humanity. Ang pangutana, nahigugma kaniya. O imo sad siyang gibaliwala. Mao nang imo siyang gipapriso didto sa dahig karon. Nga wa gani siya kaso dinis ato sa Pilipinas. Unsa man na siya? Dili sa kana crime against human right. Isi Pilipino. Ikaw karon nasuko ka ni kunuhan gipang molestiya nga mga minors. Pero naghimo sa kag abortion. Dili day na crime against humanity ang abortion nga mag-average na kuno karon og 73 million abortions every year sa tibuok kalibutan. Di na crimes against life ang abortion. Hoy tubag. Anya, ngano wa may nagtingog ana? Sige, crime sa nang mumulistiya ka. Hikap ang pari sa minor, priso dayon. Pero mukumot sa iyang bata o mupatay sa iyang bata sud sa iyang tiyan ang inahan, dili crime. Nya 73 milyon na sila kabuok kada tuig. Wa ta ma-alarm ana, mga inahan nagpatay sa kaugalingon nilang anak sud sa ilang tiyan with the assistance of medical abortionist. Di ta ma-alarm ana. Dili ta sakitan. Dili na insulto ni Mama Mary. Dili na crime against the gospel. Kita mga Katoliko, nakusog kay mo inom anang mga pills. Magpalaygit pa. Magpabasiktomy. Di din na crime against life. Di din na go against the gospel. Sige, pakapinta na lang ng pag-colors buhok. Hasta ng pagpaputi-puti ng inyong mga naong. Di din na crime against the will of God, against the gospel. Basig na nga tintal na tas yawa. Kay kanira bang leon, kining yawa, dili ba yan ni leon nga mahadlok ta ikakita. Ang yawa, maro kayo, i-attract ta niya. Ang sala, dili na kahadlukan ang sala. Ang sala sa tinud-anay, gibutangan nag-icing sa yawa. Ug unsa may icing niya, kanang LDS.
O unsa man ang LDS, lami, dali, sayon buhaton. LDS, basta kakita gani kag lami, pagbantay, yawa na na. Makakita gani kag dali nga paagi para makabot ang imong gipangandoy, yawa na na. Makakita gani kag sayon nga paagi aron makabot ang imong gipangandoy, yawa na na. Unsa may kadali yung paagi aron makakwarta, pangawat, corruption. Nya gitawag na nirong atong corruption sa atong nasod og organized or sindikato na sa corruption. Karabang hiusa ang mga leaders ba? Mo nang digid sila masakpan, karon nagkaanam naman sa nung kasakpan. Og di sila masakpan sa matas balaod sa tao, sa matas balaod sa Ginoo, dugay na silang konbikto. Kay matod pa diri sa Ginoo, ang di mo tuo gisilutan na. Wa man sila mutuo sa ebanghelyo nga ayaw mo pamakak, ayaw mo pangawat, ayaw mo panikas. Matod pa gani ni San Pedro diri sa atong unang pagbasa, kamong gitugyanan og mga katungdanan, mga pangulo, ayaw mo paghari-hari sa inyong mga katawhan. Pag-alagad mo dili tungod lang sa kwarta, kung dili tungod sa inyong gugma sa pag-atiman sa mga taong gipiyal ninyo. Giyahi sila, pinaagi sa maayong panigingnan. Di ba? So kana ron sila, sakpan na, gisilutan na. Bisag ikaw karong ni Simba din nya sige kag promote anang mga pills, kanang abortion, vasectomy, kanang ligation, okay ra kay na nimo, gisilutan na ka. O tanawan nang nagpaputi silang naong, di ba magkaratol-ratol, mo na silot nila. Danang magsige pangiskis kilay, magkaratol-ratol na. Labi nagmaigo, naguwan, mublad, mublat man na diya. Minsa ako naman yung gipatato pa diya, mao gyapon, maratol gyapon ka. Kung di ka maratol sa imong naong, maratol ka sa imong kinabuhi. Dali kay ka maratol. Timaan na ng mga nagpalaygit, kanang sige inog pills, hadlukan kay na sila. Basta naa gani mga bati nga sitwasyon, amana din na sila. Pero tanawan ng wa gibuhat, gidawat ra gid ang kamatuoran, bisag maglinog pa, relax kay na sila. Di na managan, pero kana nga ang mga nagsigig pangusab ng ilang mga naong, pangusab ng ilang mga balay, panindot yung ilang mga balay, ni ang ilang silingan, ilan nang gialihan ang daan, kay gikural na nila, mga ratulon kay na. Tanawa na karon taud-taud mulinog ni. Di mo syagit na. Ana na sila. Nya ang magunag syagit ang nagwali. Wala siya. So unsa man para mabuntog ang yawa, higugmaa ang makasasala, dumti ginang sala. Mailhan nato sa ato mga politicians bisag dili perfect. Naaroy mga gipang lutos, gipang priso, gipang impeach, gipang hulga, pero musulti lang yapon bisan pag nagkalisod-lisod na. Congratulations nila. Congratulations. Pero naay gasigig lutos, ila ang gahom, ila ang malita nga kwarta, ila ang mga desisyon sa atong nasod karon, pero ang mga naong mura na og nikupos. Daghan pa kay silang mga sakit. Galisod na narog katog sila. Kay gisilutan na. Gisilutan na. Silot pa more. Pero mag-usab na sila, ilan ang iuli ang tanan nilang mga gipangkawat, gitawag nag-restitution, o niya, mutug-an na sila nga sila nangawat, the truth will set you free. Muna yung hitabo sad ni San Pablo. Si San Pablo, 14 niyang panglutos sa mga Kristiyano sa dihang nidawat na siya ni Kristo. Wa na gyud, relax na gyud kay siya. Ningon dayon siya nga, I become all things to all men. Murag matod pa niya, wa na gyud, kamao na gyud siyang mupuyo bisag unsa pay kahintang. Relax kay siya. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ning na relax ra ka. Na relax.
Ang relax, manindog ta. Ang dili relax, bahala na mo diya. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa pinag-ingnan sa mga santos diha sa pagtuman sa ebanghelyo. Sa pangama ni San Marcos moingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan, mamahimong buhing ilhanan sa matuod nga pagpakabana ug pagbudlay aron maatiman sila nga gisalikway sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sila nga nahisalaag, palayo sa dalan sa pagamatarong, makadungog sa tingog ni Kristo, ang maayong magbalantay, nga nagtawag kanila sa pagpauli, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga kabatanan-unan, makadungog sa tingog sa atong Ginoo, nga nagtawag kanila sa pagkabig sa ilang kagalingon ug sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanan nga nanag-antos sa mga balatian, makaamgo nga gihigugma sila sa Dios, pinaagi sa atong pag-amuma o pag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa magkadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, muagi sa pultahan sa turel sa mga karnero ug magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata ang among pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama ni San Marcos, imong ebanghelista, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigod ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumbino nga abot sa yuta, ug ginaba sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalangan sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tun sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagay ug pagmaya sa ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kami nga nagpasidungog kang San Marcos, nagahalad nganha kanimo sa mga gasa sa pagdaig ug nangalyupo nga unta ang pagwali sa imong ebanghelyo magpadayon sa kanunay dinhi sa imong simbahan.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Alay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kalitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kalitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo naman, Banhaw, si Kristo balik niyan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Marcos, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon
pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalidaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mausa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagaulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing mo. Wala na gayon, ako'y ipaabot, nga lain ang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nagipamot ko, ang gugma kong kapos ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahirayon. Ako sa ubod na gatuon, nga na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagaulat, nga dumbo ng imong pagtawag. Kanimo, O Diyos, nagaulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing mo. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain bang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nagipamot ko, ang gugma kong kapos ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahirayon. Magampo kita. Makagagahom nga Dios itugot nga moyo kami nga magasantos unta kanamo ang among gidawat gikan sa imong altar ug maglig-on kini kanamo diha sa pagtuo sa ebanghelyo nga gisangyaw ni San Marcos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong gahom. Nya mulihok rani kun ato gyung sundon ang ebanghelyo. Labi na gyud ang paghigugma sa makasasala ug ang pagdumot sa sala. Musukol ta pinaagi sa atong kalig-on sa pagtuo. So padayon tag pamalit sa atong mga raffle tickets nya mamaligya pa gyud. Layo pa kay tag dako pa kay tag kuwang pero mutuo lang kita nga kung mukugi tag baligya o mukugi sa tag palit makaabot ra kita sa atong gitarget nga mga gidaghanon og di sa gyud kaabot ato lang sang dawaton July pa man sad ni kutob no nya dayon ang atong confirmation pangimbitar na mo konfirmahanan edad 12 pataas ang deadline sa pag-register July 10 July 17 ang konfirmasyon. Ang atong mass wedding, padayon mong pangimbitar sa mga nagpuyo-puyo o civilly married couples. Ang deadline, May 31. Nya, padayon sad mo og support sa ato dinhing platform sa social media, kining YouTube channel, Padresiano Obod. Tanawa lang ninyo, nya mo na sunda. View, like, share, subscribe every day. Nga ang atong Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Kining tanan atong gibuhat para gid ni pagpalambo o pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manala sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan
Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.